busagal! Wow, adara. Wow, baguod mas busagal oy. Kuyawa busagal oy. Very kind and very independent person. Okay, ni formaha adto ni siya kuan. Laundry kay wala man siya bedsheets and towels. That's kuyawa busagal oy. Ganahan mo gud ni siya kuan. Ganahan mo siya style nga pina limpyo ba. Dara. Going na ni siya, going na ni si busagal. Going na ni siya. Mo na ganahan niya pinahamloy nga daan ba somewhere down the road. Wow! Muna ganahan ni Boss Agal. Chill-chill ang bias ba. Strolling. And less ang problema. Bahalag way kwarta. Wow! Boss Agal, I love you! What's dara? Chill kayo ni Boss Agal. Muna yung ganahan, oh. Mga hani, selfie-selfie ang kuha sa kamera ba. Oh, ano siya, smile. Oh, muna yung strolling style. Strolling life. Lingi-lingi. Muna yung Boss Agal. Very simple guy. Humble and human. Wow, human sources. Adara, mo na ni padong na ni Boss Agal siyang suki nga tindahan nga ganahan niya ipalaundry kay DIY man ni kay ganahan mo siya do it yourself kay di ba ni ganahan muryo-muryo nga trabaho good gusto niya dubulwas. I love you Boss Agal. Ay. Muna Boss Agal, muna yung ganahan kanang limpyo gidaagi ba muna ganahan gid Agal nga mag-atong gid na sa iyang laundry bahala nag magabinan. Dara approaching na approaching na lakad na siya lakaw na Boss Agal. Dara yung mga suki diha call ciao otsa Oscar otsa te may hapon diha. Dara, mo na ni, oh. Kasi Boss Agal, do it yourself, God. Abrihan niya ng bintana diha, yan ang ipangpaso na niya mga bedsheets, mo na mga towels, kuya Boss Agal, oy. Kini, mga blankets, that's kuya Boss Agal, oy. And, towels, kuya Boss Agal, oy. And, towels again. Muna yung ganahan ni Boss Agal guys. O ganahan mo limpyo yung agi guys. Do it yourself. Bahalag bisag asa mo. Ang importante satisfied mo o worth it inyong ibayad 100%. Ipalimpyo ganyan inyong mga gamit kay para nindot sad kayo gamiton. Hey! Boss Agal! The Wonder Dragon of Human Resources! Wow! Adara! Mana okay na. Goods na. I-close din na niya. Grabe Boss Agal. Di ko magdahom nga tiglaba din eh. Nya after that one, dara. Dito na, transition na. Dugaya gud tumuhuman. Mo na siya, tuyok na. Dryer na guys. Ang maximum na 8 kilos. O ganahan mo mapagod, sud mo diha. Kay ganahan mo mapagod. Diha mo sud mo diha kay grabe kainit na guys. Instant gyud na mura giplanse ang inyong mga towels ug mga bedsheets diha. After that, wa na. Uli Boss Agal og malinawon. Taligsik na. Pagdala Boss Agal kay taligsik na. Grabe ya Boss Agal mo siya gitoy. Chill kaya siya, baguod. Pero at least nalipay si Boss Agal kay limpyo yung agi. Unya nindot ang iyang life kay strolling ra. Ing anak man na. Nya karon bye.